Mga igsuon ang matag usa gayod nakasinati nga nasuko siya. Nasuko sa daghan nga mga sitwasyon. O siguro sa usa ka inahan nga gidagmalan ang iyang anak, anaa masuko siya. Pero usahay duha ang kapaingnan, either iyang kastiguon ang iyang anak or ang nagbuli o ang nagpasipala sa iyang anak. So makaigsunan kung masuko ang tao, ana ang pangandoy sa pagpanimalos, ana ang kinaiyang dili mo pasaylo. Si Jesus kanunay nagdala kanato to the human heart. Ang atong mga buhato na gikan sa mga desisyon nga gihimo sa atong mga kasing-kasing, maayo man o dautan magbunga kini. Si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Efeso nagkanayon, kung masuko kamo, bantay ninyo, bantay nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ang dili pagpasaylo magdala ngadto sa kayugot diha sa kasing-kasing, ug hangtod magguba sa kinabuhi ug sa relasyon. Siguro ang ayan nato na siyang tanawong pamalandungan, ilabi na sa relasyon sa managtiayon o diha sa relasyon sa pamilya. So makaigsunan ang pagkasungo tungod kay insakto ka hugaw. Pariha sa bisan unsang sala kini magbuta kanato ngadto sa kaayo, kamatuoran ug gugma. Ang Ginoo nagdasig sa ilang mga tinun-an or sa mga naminaw kaniya iresolba ang ilang mga isyu aron ilahang mapadaplin ang ilang mga kasuko. Kung ato ang gibati nga nasuko ug dili magpasaylo, usa kadakong binuang nga motambong kita sa sakripisyo sa santos nga misa ug maghunahuna nga makigiusa uban sa Ginoo. Ang bunga sa Espiritu mao ang kalinaw, ug wala kitay kalinaw kung gipili nato nga pugnan ang gugma ngadto sa uban. Tungod kay kita tao, dili kita masurpresa nga matintal niining pagiha. Pero kinahanglan nga mosandig kita samahan ug dugang pa. Mangayo kita sa grasya nga ilisdan ang atong garbo uban sa pagpaubos, ang atong kasuko uban sa kalinaw. Si San Pablo nagkanayon siyang sulat sa taga-Roma, mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan kini sa Dios. Kita gitawag sa pagpuyo nga mapaubsanon ug mosalig diha sa Ginoo. Mangutana kita karon sa itong kagalingon. Unsa may akong gibuhat sa panahon nga gidaog ako sa kasuko? Aduna ba ako'y lig-on nga pagsalig diha sa gahom o probidensya sa Ginoo? May nagpalihog para sa katalingbanong programa.